Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Bayalan, sorry ha, pero sultihan talaga ka sa mga libak sa mga martis batok mo. Ngano di bay? Giuntoy ka lang kuno ni Chuna. Bunga lang na silang kasuya bay butong nga si Chuna moya kung gihigugma. O, unsa? Mula ka sa kainday? O kasi gusto nimo, magmika ko dire, magpaabot nimo, kanus aka mahuman og reflex og papanurog ice cream? Di ka makahatag sa mga butang akong gipangandoy, uy. Kung wa pa ko'y diskarte, di ko makabaton og mga alahas og mga appliances diri sa bahay. Kinsa na rin kamot? Ako, bugo! Ice cream! Ice cream palit na mo! Ice! Hindi, Athena. Sorry, Day. Naabot ra ba ko dig pangmaligya dool sa imo eskwelahan? Nga bidul ra ba ka nako? Ngano daytoy? May bawo sila nga tindero lag ice cream ang imong tatay. Di ti ka ikauwaw, tay. Mahimong isinggit ako sa tibuok kalibutan. Idol ko si tatay. Idol ko si tatay. Pila na lang ka mga anak nga nag-idulo sa ilang mga tatay. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Nacorda Tayat. Audio editor, Ariel Mancao. Sound effects, Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!